May tag-aaral no. Abot nga. Gustong may diri. Kay wala ko kwarta. Wala ko itigasto sa babae. Baliak ko na ito kalagsa ba? May tag-aaral. Ayo. Oh! Terus anjo na ako. Anjo na nga rin. Ari mi kay magpahimad mi. Dayon sa kung gamay nga. Magpahimad mi. Sige ko dai. Kanang magpahimad mi nimo. Tatay ni bata pa paman no ina lang guro ni noy buyong. Oo, pwede. Aw, gitan mo kang maghimad. Kisa may kung unahon og himad kay Ako lang. Nya, ikaw. nya atong kapot ani kay kanang pila mi gyud ay pangay mo sa himad ay. Di man ko nagungat pero minimum ra nako ang 500. Kuan sangkas Sa man ni akong kwarta diri noy. Tunga lang guro himadli nako ay kay mo ibalik lang nako ang katunga sad. akin yan. Hanap-hanap yun himad kay tunga ra man. Bani. Okay, klaro ni mo. Di ay, Di klaro, di maklaro. di maklaro Di kay maklaro, di ko tintos kakuan. manggod. Hey. Lain lang ikaw. sunod, eh. Basta ka na. Okay ni. Okay ni. Maminyo kag parinir dai. Pinakadatos mo kalibutan. Dako jud kay ko gihatag nimo da jud yung tipron. Tagiyag girupan no kag barko. Sulti adi mo pa. Kapaya jud ko. Nya. Kana dai. Padayon na lang. Padayon na ang pagkamanggitago nimo. Okay. Ihatag ang umusok ng ibabaw. Oh, makahatag jud. Ayo. Sa lulo. Tatay. Sige. Dan ang tip. Nawa, Ano, di ba? tagong. Mubalik lang ko. Naiha kay ako tong imong himad, punta mo human. Yun ka Imong sa bayad. hatag. Wag ibalik na ko. Ako na tong ipon ka 500 kay ang imong himad hanap man pod. Ug di ka kabayan nako, ismering ko lay bayad. Ay, gipon anak ko anak Dara. ismiring ko. Tana day ay. Kapo na Salamat, ismiring ko. Ilan. Sige. Tana day. Eternity later. Yo. Kuyo to ning. Palinto ba? Panagna ba kay tahan kita? Ayo. Oy, iyong maghimat. Tatay Buyong. Oh, ako. Ano yung magkipanghambog nga manghimat dire? Oh, mao ni. Sus, naong nandaan, di katuhuan. Di, matliko. Kita nga to ron. O kanang tay. Ako pa madala akong bana kay murag dagdutan na jud ko sa liyo kana Oda. murag kadudahan ang lihok ana. Mura magibok adlaw, mura nag-away kay gumba magibugway. Ito tibok ana tibok ko ig. May kana man. Kung tinawad mo dyan ka kamao maghimat, sige, himat. Kay kamao ka. Bye, Katuig- ako. Sus. Ano og gud ay. Oh. Tira, naglayo ka tong miking adlaw sa Oh, mao ba? silingan ninyo. Silingan ninyo nga 15 kabuk tutoy. Grabe pagkaagnaon ko sige. Uy, dali kay wak ka. Kay pikas pikas. Tino mo jud gisulti. Bahal lang ka diha. Ikay bayad anak. Bayad. Oh, sige bayad na kay. May bayad. Nabulog na lang ko. Hala, gabae. Wala kong pahirig. Thank you lang. A few moments later. Adto pa mo ka lang. Kaya ta makaimata og. Wa ta kibaw sa tong padungan. Kasi wa matay ta. Mutuo pa day ka nang pahimad-pahimad. Ako di kumutuan ang uban ng himad-himad. Pero kasi ay buyong. Sulto kina. May madlang kaniya nga. Nakoy to. Uyan sa una tulog ko. Sugod ko basta ikaw lang ha, ikaw lang pahimad ha di. Hapon ako. Sabi tao ba na tala. Sige ka. Tay buyong. Oh, kailan pa ka nako tay? Tinoy. Oh, si Tinoy kato sa una magpahimad mo baga may pakuha hantog dako. Ako di asawa. Pahimad mi. Guba mo. Mutuo pa day ka ani. Hindi tay buyong na. Mumulog ka, kuy, kay. Sa puti tayo na. Puti kayo. Asawa. Sige, sige. Natagana yun mo sa una ba nga makaasawa kong puti ba? Asawa. Mutuo pa ka ana ay. Tay, tanaw balik daw. Ang balik tayo po siyang pungkot ka tay. Pungkot tabi kaya naman parang. Ay mo tuhod tayo. Riday. Kadugan na na likod-likod pa jud kayo mura kang tiguang. Sinsa mo. Asawa. Anak gina siya. Pero lambing na lambing. Maldita pero guwapa. Hindi ko no. Dalawa. Tay. Sakit. Padungan ka na ko ni. Mas dia pong kayo itong babae ninyo sa una. Ulo. Ano tayo? Hindi kayo bubay sa una.
Dito pa ka sa kanang inom-inom yung kung naik ka ng slide-slide sa tubo nga. Sa una ra ko na tayo, di na karon. Okay. Sa una ra na ingon, sa una Di tayo. ko na pero karon murag tuwa na lang. Karon murag okay na siya karon day kay. Ano siya? Pitbull no, kanawa tanaw. Pitbull. Ay Pitbull naman dire eh. Ah, eh. Oh. Pitbull na kayo siya. pitbull mo. Eh malagi na. Mari. Ano si Mari? Klaro Ay, ip na. Ako may manag. Ako may. Siya. Bitong indoor mo. Ay, imo. Eh, na to. Ay, tanawa yan tay. Ay, wa tay may kibaw ba ka? Ay, Kalibaw ko na. ayaw ana. Sa uy, tanawa na. Eh, kamot tay. Goy! Agoy. Sus! Ayaw sulti ko pasulti as tatay. Itay. Ganiha lang yun. Mga alas 11 sa udto. Pero no, kan pamandaron, mga anak ko man sa stress. Oh, Sa man tay. aperte naglayog sa lalaki. Dito sa Kambuhawe. Uy! Bando ka gani. Gani ano nga ka? Nya wala. Ito bakakon ni bakakon. Ayaw saba niya. Bakakon kay na. Tabasa hatay. Bakakon kini siyo oy. Nay evidence, nay evidence. Nay evidence. Dong Tinoy, nay evidence tong Tinoy. Paminong Nay evidence. evidence. Pakita na ko. Sa evidence de. Ano? Nay tikinini. Nay tikinini mong sawa. Gitikinin hanay. Ito ano sa tutoy. Nasa tutoy. Nasa tutoy. Wala Nasa tikas one toy. Awa ko kay di pakita nimo. Magbulta. Punta ko nay. Bakit ako? Ay nonda na wala di lagi ko Ha? na. Bando ka gani hadi ka Para mapapay. Ipakita. Pakita. Asa? Tanawa. Dili ko na may. Ablia ng tikinin. Ablia. Awa. Dako ang tikinin niyo. Ay tanaw ta. Ako mo tanaw tay. Bakit ako sakit sige nini? Kung di ka pakita na ron. Magbuwag ta. Eh, hindantay ha? No.